Gool man diay kayo istorya ng kabaw ug baka sa una, no? Ngano nakaingon man ka ana, pre? Sa una daw kuno, managhigala man kuno ang kabaw ug baka. Og tungod sa panghitabo nga sa kalit lang miabot, nagkasakit daw kuno ang kabaw ug gidala sa veterinaryo sa tag-iya niini aron patambalan. Unya? Mao to nga ang baka nga higala sa kabaw nangita jud og paagi nga makabuhi sa pisi nga gihigot niini, aron masundan niya iyang amigo nga gidala silang amo dito sa veterinaryo. Unya, nakabuhi jud ang baka? Oh, Dayon? Mao to nga sa pag-abot sa baka sa dapit sa veterinaryo nga gidad-an siyang higala nga kabaw, nakadungog ang baka sa gipinagistoryahan sa ilang amo ug sa veterinaryo, nga kung di maulian ang kabaw sa gibati niini sulod sa 3 ka adlaw, ihaw na lang daw kuno kini. Unya? Mao tong nangita og paagi ang baka aron di maihaw iyang amigo nga kabaw. Unsa man po'y gibuhat sa baka? Giadto niya ang kabaw ug gipabaw sa plano silang amo. Apan pakyas jud ang unang adlaw, kay luya pa man ang kabaw. Mao tong nibalik ang baka pagkaugma ug gipabangon jud niya ang kabaw ug giingnan nga magpaabtik na, kay di lagi siya gusto nga maihaw kini. Pero pakyas gyapon siya sa ikaduhang adlaw. Ngano man? Kay wa man jud mibangon ang kabaw ug luya man jud gyapon. Mao ba? Og mao tong niabot na jud ang ikatulo ka adlaw ug niabot na pod sa punto nga desperado na ang baka, kay di lagi siya gusto nga maihaw kini. Mao tong ang gibuhat sa baka, gipatid-patiran niya ang kabaw, kay namasin lagi siya nga maulian. Iya pa ganing gibunal-bunalan siyang ikog aron lang mobangon. Unya, milampos ba siya? O pre, og pagkakita sila nga amo nga nagsusi kung kumusta na ang kabaw, nagambak-ambak kini sa kalipay, kay di naman jud madayon og ihaw ang kabaw, kay naulian naman. Mao tong nag-celebrate ang ilang amo. Pero perting guula sa kabaw, pre, ug wa makadawat sa gipahigayong selebrasyon. Ngano man? Ay da, kinsa may makadawat sa nahitabo, pre, nga ang iyang amigo nga baka nga mao'y nagluwas niya, mao may giihaw.